Abot sa 200 ka mga bata sa Davao City ang sayong gipakapudapuran og mga regalo sa kapulisan atol sa unang adlaw ning bulan sa Pasko ning tuiga. Kini nga mga kabataan, mga benepisaryo gikan sa nagkadayang police station sa tibuok Davao City kinsa gilingaw pinaagi sa tribal dance performance sa kapulisan og gihatagan og gipanghatagan og snacks lakip Christmas gifts. Kini nga aktibidad gilusad sa mismong parade ground sa Davao City Police Office atol sa kick-off ceremony sa Pamaskong Handog 2025 nga dunay temang Alay sa Kabataan Year 9. Sumala ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarib, kining aktibidad subling nagpakita sa iyang ligon nga pasalig sa pagsuporta sa mga kabataan sa Davao City uban sa pakig-alayon sa partner stakeholders sa syudad. Dungan sa paghatag og sa iyong pinaskuhan sa mga kabataan, mauusab ang pag-blessing sa mga kahimanan sa DCPO og mga personahe niini subay sa pagsugat sa bulan sa Pasko. Kung asa, gilauman ang sagunsong deployments niini sa paghatag og seguridad sa nagkadayang aktibidad sa syudad. Katropa, kaping nga healthy, dunay glutatayan ang collagen ay mong gipangita, mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Gabalas, XFM News.